nagsweldo bang managul. Hilom dia sayon. Oh, asa makagikan ana? Mauli akong giingon sa imo pa. Why stress? Maasa ni si Papa ma ganina ram ko wala ka kita. Uy, himala ngano nangita man ka? O sa may tuyo nimo? Iyon biya ka ganina ma manglag ta karon kay sweldo ni Papa. Manglaag lagi ta karon paghulat lang unsa man imong gusto? Mag-shopping ta ma dahil agto dahil tagyabilya. Amo rin na imong gusto adtuan, jabile? Unsa man imong gusto dito? Gusto ko mukaon atong malipayon nga manok. Ay, wala din na imong gusto? Wabot imong papa, di ba manglaag tayong ta? Pagka-lovely sweet meme, habo naman ma, wala pa man si Papa. Paghulat rago din na wabot ra lagi to. Ay, nako, basig magabi na sad to, dili na sad ba na yun? Muli ra lagi dayon to, igura to nagkuhag sweldo ba? Awag paabot yun ko ma. Uy, nana si Papa diri mao, purgol, kignawong. Oy, day! Maayo kay naanak ka. Unsa man, manlakaw na ta? Yes, Jabilina. Da, gamay ra kay sweldo di sa ta magjabili ron. Pila ram din imong sweldo di ay? 1-3 ra ay gideductionan sa akong utang. Ha, kagamay ra ani. Oy, excited pa naman kayo may manglakaw ni Sayon. Ay, ma, dili na sad ba na yun? Murag dili jud kay short naman punta. Ay, pagka-lovely sweet meme, posporo po. Bah, taruan ang naong nimo, murang kag wala nagsweldo. Nga naman din akong naong. Bah, ikaw rin nagsweldo bang managul? Alangan, piminti naman ta ma-short ani oy. Na, bandog ra stress kayo imong lawong. Ako pa nimo pa, mundlang na akong trabaho. Biyahan ako na. Hilom dia sayon. Unsa naman pud atong kanon kung muundang trabaho? Na, samutan jud tag di ka kaon ana. Kamu ba mga mios kayo? Musundog dito sa mga tambay dira. Wala mo na sila yung mga trabaho, pero malagpayon kayo. Himpsug pa kay mga lawas, tanawa to. Malayo ra na silang piso-piso sa mga agi. Makatigom na sila, ilara nang ipalit og bugas. Paghilom dia Sayon pakaulo ra man ka. Oy, Dili manaulaw ma, kay mga ayo raman. Paghilom dia sayon oy, may pagmangita ka dito makaon na to. Makaon pa, mukhang may kakagbisagunsa. mukhaon oy. Mukhaon man mi Sayon. Nani, pagdiskarte pa nga makakaon ng mga tambay. Mutambay siya ako sa gawas pa. Uy, kini. Kaon na ni. Wal, maragdagan tagigusiri karon ba? Ay, nakasweldo man dong. May pakakol, naisweldo. Kami judani, wala jud. Ah, mo ba dong? Pagkaluuya po ninyo eh. Maugali ko, murag lamin mong pinya ba? Ah, burag tamisan gini siya dong. Ako na lang isa kulbi ka ng hinog. Ay, mo na isa dong, pagpili lang. Salamat ka, Nicole. Apilay na lang po na ng biskwit ni. Ah, kini? Imo na niyo, duwampun ni kabag. La, salamat ka ang duwa ko lag. Tusa ko. Ma, dara mo o. Pangauna mo. Oh, asa makagikan ana? Ah, gidiskarte. Good na ako, ma. Asa makagikan na sayon? Mauli akong giingon sa imo pa. Why stress? Ikaw, nagtrabaho ka. Stress kayo.